dance! Mga bata! Amen, ni Kuya Gulya! Kabutan ninyo ang mga bata mo! Liwat mo na ko! Hinahinala mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya! Sige! Panglingkod mo palihog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyat ninyo! Paminaw mo! Mauna istorya! Niadtong karang panahon dunay agta nga usara kabuok ang mata! Igo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag ni mo. Unsa man yung minatag na kumigo? Akong ihatag ni mo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sari mata o kang buutang bata. O kunya pa yun? Uy, kisa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyat! Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Ka mga asoy nga kay bulungan, para nato nga mga bata. Ang butang na bata. Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Gulyat! Mga bata, atong paminawon kining sugilanon nga sinulat ni Kuya Leo Manlanat. Direksyon si Ate Marites Albor. Dalit kaninyo sa Amen Drama. Mga asoy ni Kuya Gulyat! Mga bata, uutan nga bata. Ang butan na bata, malipay magulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta? Kamusta na? Labi na yun sa tanang tipaminaw. Kuya ni Pipito, kumusta ka niya? Sa imong mga tao nga nagkanunay yung tao namati sa ato ang mga drama diri sa Armin DYHP. Mismo ikaw, kanunay pong namati. O sa tanan na ito magkaisunan sa Kabisayan o Mindanao. Labi na yun sa tanan na ito magkaisunan. Nga anaa ka ron sa tagsa lang katrabaho taon ang mga ginikanan ron. Naras balay kay humanang panihapon, mag-relax-relax na yun. Nya maminaw sa ato ang mga aso ni Kuya Gulyat. Nya usbo na ito, pasalamat at ang mga tao nga ito pong mga suod. Labi na yun sa Bien Aqua ni Batayan ni Sir Jewel Vincidia kang Kunsyal Bini Umantak. Ang ato ang suod nga higala sa tanan nga ato mga kaigsunan diha sa Babagono. Kumusta ka mong tanan? Sa tanan po na ito mga suod po kayo si Sir Ricky Asnar. Kumusta ka diha Sir Ricky Asnar? Labi na yun ni Sir Choi Asnar Talister o ni Mayuli ato board member sa First District sa tanan. Kuya Nick Pepito, labi na yun ni Kunsyal Johnny ni Kapitan Johnny Kabatingan at ang mga tao diha sa Wilkes. Kumusta? O labi na yun ni Cap John Ramos nga nagbuhat ang iyang mga tao og Miguel Foliar Fertilizer niya. Kumusta ka mong tanan? Og ni Cabray Marimon diha sa Bien Unido Bohol. Kumusta ang tanan natong mga kaigsunan? Sa tanan gayon nga namati nato. Kumusta labi na yun sa mga silingan ni Kuya Ray diha sa Tap. Kumusta ka mong tanan diha? Ang tanang may gamit sa ato ang Panyawan Liniment Oil diha. Thank you kayo sa tanang mga produkto sa Sed Marketing. Okay mga bata, mga kasama nilang kita mo nagsulti kay unar barong adlaw sa akong asoy ninyo. Aniasan kita sa unang adlaw sa akong asoy nga sinuwat ni Kuya J. Badayos nga naguluhan ang ungo nga palahubog. Nakumadag yung visa. Naulin ako. Technistan ba ding? Uy, itawag ko di pa daking. Tuwalon ko. Pasido na pa siya isugo na ko.
Imo mo kung gidadinis kong binto, Padre Iking. May isugo ka na ako, Padre. Muli na rabaw ta ko, may gani kay imo kong gitawag. O sa may isugo naman ako, Padre. Wa ko isugo ni mo maning. Gusto lang kong mag-isulti ni mo sa mga diyot. Mao ba? Unsa na pag-iistoryahan mo na ako, Padre? Ha? Uy, Padre Iking. Kalaong gud siya upang hupaw. Unya, gitutukan ko ni mo pag-ayo. Maning, doon ako'y pangutanan ni mo. Kung mahinaot ko, kay mo kong tubagon sa ustong nipag. Padre Iking. Usa ka tinuod, kining mga tabi-tabi nga kong libawan. Nga ni mga asawa, usa ka ungo. Uy, Padre Iking. Ang tinuod, dili ko makatuo. Nga usa ka ungo ng mga asawa. Kay ikaw ay ang bana, usaman ka sa kristal. Apan sa daghan naman good ka mga tabi-tabi ka kung ibawan, bayan si mga asawa. O nga nakisulti ka kung mo karon. Usaman, tinuod pa nga ungo yung mga asawa. Dili tinuod ang mga tabi ng imong nadungog. Padre Iking. Dili buong mo akong asawa. Dili, Padre Iking. Unsa? Mao ka na, Rosa. Daghan na yung mga tabing na dungog ni Padre Iking. Bayan siya mong pagkaugo. Apan bisan pa sa tanan na makako. Wa ako mo angkon nga to ni Padre. Ka ikaw, nga akong asawa. Usag yun ka tinuod nga ungo. Oh, tinuod nga ungo ko. Musuyop ko og dugo. Apan wa ko mamiktima og tao dinhi sa atong dapit. O gani inikabot sa higayon nga gusto na kong musuyop og dugo. Mga binuhi ra na tong manok ang suyupan ko og dugo. Apan dili ikalimod nga mas gusto kag tao yun ka dugo. Ang suyopon mo, di ba? Oo. Apan tagsara ko musuyop og dugo sa tao. Kanarang mingawon na gyud ko og dugo sa tao. Apan wa ko mamiktima dinhi sa ato. Kung mahimo na ko usa ka langgam nga kikik, mulupad ko og layo ug adto ko mamiktima og Nabalakak tao. ko, Rosa, nabalakak ko. Kasi mapatay ka sa mga taong gusto niyong biktimahon. Labi na matay nga mutuwad ka. Di ka kabantay. May pamangitag pagi. Maning. Pangitag pagi, mawawagin mo pagkaungo. Lisod na ka na mahitabo pa maning. Ni anak kini sa akong dugo. Ha? Human kumigunit sa kamot sa akong amahan nga ungo nga naghinguta sa kamatayon. Nibalhin na kanako ang iyang pagkaungo. Wa unta ni mo dawatan kamot si mong amahan diyang nagpinal na siya. Aron di ka magkapanunod siyang pagkaungo. Magyug ka na diha sa akong hunahuna atong higayuna. Nga dili ko mudawat sa iyahang kamot nga iyang gitunol nako. Apan naluoy nag-ay ko niya. Naghilak siyang nagpakiluoy nga gusto na siyang mupahuway. Ug ang mudawat na lang sa iyang pagkaungo ang iyang gipaabot. Mao nga ako'y midawat sa iyang pagkaungo. Dihang gikuptan ko ang duha niya ka mga kamot, diha-diha, napugtuan siya sa iyang kinabuhi. Awa na tayo mahimuin eh. Naanam na ni mo. Pag-amping na yun nga di ka mapatay sa tao nga imo niyang biktimahon. Ha? Daan ko na nga gihuna-huna nga mao kanay ako madangatan. Huwag bali na ako kung ako'y mamatay. Apan kung mahitabo, manggani nga ikaw. O, ang atong anak nga daga nga si Mila, ang ilang patso. Ayaw. Ang anak na gid niya ang higayuna nga mahimo na kung usa ka pangtas nga ungo. Mupatay ko og daghang tao hangtod sa katapusang yugto sa akong kininhawa. Di mo kami ang kabalakan, Rosa. Layuras tinuod ng mahitabo ng nasim una-una. Ikaw may ungo, di man kabisbila nga atong anak. Busa ikaw mo magamping, kay ikaw ang kanunay nga nag-ungos kamatayon. Daghan ang mga tao nagtinguha sa akong kamatayon. Kaya mo na. Apan ang gikabalakan ko nga maapil ka mo sa ilang kasuko. Ayaw lagi. Usbon ko. Ayaw.
Dawaton ko nga ako ang ilang mapatay. Dili ka mo si Mila nga ako mga mahal sa kinabuhi. Day Rosa. Arang-arang. Kay sayo ron nga nahurot ang tinda ko sa merkado nga putong maya o asikwate. Dako ron kalin. Ug nakapalit kong 2 ka kilo nga karning baboy. Oy, mga silingan, ni anak-anak sa ulo ay, miagi na. Sina. Ako na siya. Kada kay ungo ang inahan, ang klaro na lang nga ang anak ungo san. Sige na siya og syakit-syakit na ko nga. Klaro na. Tanawa ninyo. Sus! Maisa! Nang si Ma. Nang mahimo ba nang? Ano pa singgit-singgit diha nga anak kong ungo? Ay, kay nga no. Dili magod tinuod nga ungo ang imong inahan, ha? Bistado na ng inahan mo siyang pagkaungo, oy! O nga nang nakaingon ka man, ana, ha? Doon na ba kayo tao din sa atong dapit nga iyang gibalbal? Ay, awa, bitaw. Pero doon ay nakataho nga namalbal siya dito sa laing dapit. Doon ay makapamatuod, anak. Og sikin sa man ko, no? Ako, Mila. Oh, To, kaya ako kuyo ang tagapikas lungsod. Huwag ibalbal sa mong ginahan. unsa? Tinuod mo ng gisulti mo, Baydolpo, ha? Ay, pastilan ni mo, Erning. Nagduha-duha kapag kita is pagtuo nga ungo na si Rosa, ha? Bisag wa pa des Dolpo nga testigo sa pagkaungo ni Rosa. Daghan ng tabi nga atong nadungogin taon, oy, nga siya. Makitas ilaha nga musuyop og dugo sa manok nga buhi. Daghan kay nakakita og nagkisi-kisi in taong manok nga iyang suyupan og dugo. Makikita ka dito, ma. Atong pasultihon ni si Baydolpo. Kay, usa man ko na siya sa migo ko ng Rosa diyang human mapalbal ang iyang iwan. O, tinood gina. Berning, nang si Ma. Usa ko migukod sa ungo. O, naklaro gina ko ang naong sa ungo. Daghan may migukod niya. Nagdami matalinis ng magakay. Apan, kaliting nga wa. O, doon may langgam nakita nga. Langgam nakikik. Dito si Babaw, naglupad palayo. O, klaro kayo. Siya to, ang ungo. O, kanas ng Rosa. Di bita mo masayop ko. Siya yun. Siya ang ungo may balbal sa kunguyuan. Di ay, ha? Yes, Miller ba? Asyuso kayo? Asyusa? Akong panguyapan, pero gibaskin ko. Hilas kayo. Mula di anak ko ungo. Oy, Erneng. Oy, dili ko gusto nga manguyab ka ng Mila, ha? Maog yun. Klaro kayo nga siya unya ang mabinla ni Rosa sa iyang pagkaungo. Og oy, di ko gusto nga makaumagan kong babae nga ungo. Likayin na sila, ha? Likayin si Mila. Likayin yun, Erneng. Igo na sa imuhang paghilak, anak. Sa sunod, kung doon ay mo singgit-singgit ni mo, bahin ako nga imong inahan nga usa ka ungo. Ayaw na lang paghapit pa nila. Aron nga mutubay istorya. Lahos na lang og uli og ipalapo sa pikas dungga na ang imong nadungog. Oo. Nasuya mo na si mama ni mo, Rosa. Kay, mamay, kung gipaguyaban si mama ni mo. Dako pa gusto na ko sa sima. Marisa, ayaw nagkalain, ha? Pero Ma, nagmahigit ko nga nung nakainahan ko sa kaopo. Anak, Mila, May mga ulitaw nga nanguyab na ako. Kaya nga akong inahan sa kaungo.
Doon naman to'y nanguyab na ako nga sa Erning. Pero klaro kayo nga bukal-bukal lang yung pagpanguyab na ako, ma. Oo, oy. Bugal-bugal gyud. Kay, anak ko siya ni Sima. Nga nasuya ni mama ni mo. Usa, ayaw gyud sugta si Erning, ha? Ayaw gyud nila, ha? Bahalag malain ka na ako, ma. Pero nagmahigit ko. Nga nang ikaw pang nahima na ako kinahan. Nagmahig ko. Oy, Mila. Anak, balik na rin. Mila! Mila! Nagmahay si Mila nga ako ang nahimo niyang inahan nga sa kaungo. Hangang. Maning. O kana si Sima. Kana siya. Usa siya sa nakaingon nga napagya og maayo ang akong pagkaungo inindapita. Busa. Puslan man nga iya kong gipalagot og maayo. Karong gabi, patyon ko siya. Uy, Balbalon ko si Sima. Uy. Hotdon kong suyop ang iyang dugo. ni Rosa. Kana siya. Usa siya sa nakaingon nga napagya og maayo ang akong pagkaungo inindapita. Busa. Puslan man nga iya kong gipalagot og maayo. Karong gabi, patyon ko siya. Uy, Balbalon ko si Sima. Uy. Hotdon kong suyop ang iyang dugo. ni Rosa. Puslan man nga hangtod ang akong anak nagmahay nga ako ang nahimo niyang inahan. Magwala ko maning. Uy. Hotdon ko patay ang mga tao nga gikalagutan ko. Uy, Rosa. Day, Rosa. Ay, Diyos ko. Di ko gusto magwala si Rosa. Di ko gusto mapatay siya sa mga tao din sa mong dapit. Mahal ko si Rosa. Mahal ko ang asawa kong ungo. Magpantay mo na kong tanan karong tungang gabi. Hinikimok na sa akong kalawasan sa akong pagkaungo. Kay hotdon ko gyud kamong patay nga mga silingan kong mga akong gikalagutan. Marisa? Ah, Ma? Mapasaylo akong nakapasakit kong sulti ni mo. tinuod man sa ba? Angay kagig ka magmahay nga nung ako pa'y nahimo ni mong inahan nga usa ka ungo. Apan dili ko kini kagustuhan ang nahitabo. Naluoy lang ko sa akong amahan nga nagtingha na sa kamatayon ug nagpaabot na lang nga dunay mudawat sa gibukhad niyang duha ka pad. Aron sa pagtugyan siyang pagkaungo nga mupuli niya. Ug nagmahay ko nga may pati ko ang kaluoy niya. Dili unta ko maingon ini kung wa ko padawata ang iyang kabilin. Nahitabo na ang tanan, ma. Basta dawato na lang nato ang tanan. Huwag niya ako aron nagkisulti ni mo, ma. Ayaw pagpatigtaw din sa ato nga imong ikalakutan. Maugid ka na'y buhaton ko karong gabi. Anamunin ko sila og hipos. Aron wa na'y mutamay pagkanato. Nasayop ka, ma. Dili kay katura silang mga tao nga nagbukal-bukal ni mo og nako. Ang nakaminos nato. Kundili, sila kay tanan. Ang uban dihang tao nagpagkahilom lang. Pero ilawom sa ilang dughan. Nagkatamay ang nakaminos sila nato, ma. Basta dili ko gustong makapatay ka sa mga silingan. Kay mga matay kitang tanan kung buhaton mo ka na. Lila. Gusto gisulti sa tong anak. Di may magpadaka sa imong kasuko. Ug patay kag ato mga silingan. Sigurado yun. Mualsa ng katawhan. Lakip ang kapulisan. Ano kita? Ilang pamatyon. Karong gabi, inikto ka siyo pagkaungo. Doon na ko giandang nga buhing manok. Ngamoy ka siyo pa ni mong dugo. Ay lang mo na paglupad o layong napit aron mamiktima, ha? Pundo. Pundo lang nagni sa ato. Ha? Pundo. Odong maning.
Tuko ni Sima. Oh, Makigsulti ko niya sa hinay lang kapag kasulti. Hangyoon ko siya. Nga dili niya bugal-bugalan ang atong anak. Kung iya kini makita sa daan. Kay daga na gud ang atong anak. Mao ba ya sad na? boy na, tana, kuyugan tika. Mga tutas ilang sima. Tana de Rosa. Unsa? Gikulbaan kag may ma? Oo, Erning. Ambot ka doon di oy. Hingon ra pa sila basta bation kag magkakulba. Doon ako na'y dautan ka mahita mo ni mo. Kila ni mo ma. Tuom ka ng istoryang kinaraan ay. Hala, Erning. Tanawa sa unahan. Tanawa. Kanya lang masunahan ha? Kay... Uy! Ang usa ka pamilyahan nga umo. Nagpaingon din sa ato. Sinang Rosa, sinang Maning, ug ang ilang anak na si Mila. Erning, dong. Nasuko ra pa nako si Rosa ug Mila. Kay ako man na silang yaga-yagaan ko ni kasugat ko sa daan. Labi na gid nas Mila. Basin niya sila dong aron balbalon ko ni Rosa. Hala dong mamatay na ko ini. Yaman ka? Niyas Rosa, ang balbalon ka? Mamalbal sa adlawang dako? Pinuti! Ang pinuti! Kuhaon akong hayop na pinuti! Sige. Kuha ang atong pinuti dong Erning. Panalipdan tag atong kaugalingon. Patay nilang toyo, ha? Pwes, gata mo si Bugan, ha? Niya na sila tungod sa among bahay. Naa sila nagbarog sa pultahan sa kawayan na mong giit. Ay! Sima! Ang, May adlaw, day! ang apaw nga maning ay, pinapugnaw pang tingog nga nanawag nako. Giinday pa ko. Day, may adlaw, day, Sima! Hala. Day, gwapa! May adlaw, day, gwapa! Guwapa ko loko. Nga naman kaon sa mga ituyo. Daoy. Kung ako palang untay iyang gipanguyapan ka ni Ato, ay, kitag yun untay, nagkadayon man eh. Uwa, may mitubag sa imong pagsangpit pa maning. Ay, basin wa madingog kay nahadlok na ako. Day sima. Gwapa. Gawas day gwapa. Kay magkisulti ni mo akong asawa day gwapa. Ni aday mo, ha? Uy, Ano inyong balbalo na akong inahan? Hangad mo! Ang anak din ng si mga sa Erning. Nagwarawara sa daan. Agoy, maning, atras tadong maning. Ha? Basin, panigbason tanan ang tawhana. Kaya ako ra babisag ungo ko. Pero madutlan may akong hait nga butang. Atras tadong. Sige mo. Sige, atras mo. Ako'y mag-atubang ining-irning. Ha? Masabtun ta siya nga dili kamatay atong toyo sa pag-ani sila. Isang mga mo! Hangad na yun! Ika na, Rosa! Ikaw na kamag kayo! Oo, maga! Hamag na yun! Dong Erneng, dili taon kamatay ang tuyo na mo, dong. Gusto lang ko makikistorya ni mama ni mo si Ma. Mao na dong irning. Ipaubos na gihuya di mong pinuti dong. Gusto kayo may unang mamatayan, may maning! Shh, tayo dong. Tayo. Kaya kami buhat ang doon ako! Yes, kini! Ayaw! Matya si Maning Erneng! Ayaw! Masima! Mao na yung tuyo sa pag-anhi? Oo, itahon Erneng. Si Ma, ikaw ba si Ma ba? Ayaw taon po og singgit-singgit, Mila. Uy, ay siya bugal-bugal eh. Kay daga na bayat ng akong anak. Kay gado, nagbugal-bugal pagkukungawa man. Tinuod man nga ungo ka. Ay, kuan ka ng... Dili in tao na tinuod nga ungo ko, oy. Inyo raman tao na mga pagduda na ko, oy, si Ma. Bitaw. Mga pagdudar na ninyo nga ongo akong asawa. Uy, kagwapa sa inyo ongo ha. Pero mas gwapa yung ka dahil si Ma. Napaging ka. Guwapa ko no ko. Pero lain ang gipanguyaban o gipangasawa. Ongo ka na, Rosa.
O gani, doon na akong amigo nga ang iyang mga kaliwat may gibalbal o gipatay ni mo na rusa. O dito gid siya. Sa diyang gibalbal mo yung uyuan. Tabang gaya siya gukod ni mo. Pagkalit ang gulong luwa. Yan, doon ay kikik nga langgam nga. Ilang nabatis babaw. Milupad palayo. Akalo kayo. Ikaw tong milupad ginahimong kikik palayo. Dili taon na tinuod dong, oy. Dili taon, oy. Ayaw pamakak ko na Rosa. Tawa. Kaya ako ikingon ni Bayaring. Gausas ko ko mo. Kay imong gibalbal ako kuyuan. Imo siya gisiyo pagdugo. Hantod ka namatay. Dulpo! Uy. Hala. Siya tuod. Siya ang usas migukod nako da ang hait nga mag-akay ni atong higayuda. Dili taon na tinuod dong, oy. Dili taon, oy. Ayaw pamakak ko na Rosa. Tawa. Kaya ako ikingon ni Bayaring. Gausas ko ko mo. Kay imong gibalbal ako kuyuan. Imo siya gisiyo pagdugo. Hantod ka namatay. Dulpo! Uy. Hala. Siya tuod. Siya ang usas migukod nako da ang hait nga mag-akay ni atong higayuda. Tutok magkamayan ako. Narusa. Ilang ka sa kong panagway, ha? Ako pa ba ni hapos ni mo? Sa dara kong magkakay? Apad kalit ka nawa? O pinabati ni Bing o sa kanangga mga kikik? Dito si Babo. Binupad palayo. Uy, ambot, oy. Ambot. Wag yung ko masayod anang imong gipanulti. Wa. Nga sa ato, Parosa. Di ka gidi ay mo angkod nga ikaw usa ka ungo bisan pistado ka na. Oy, ha? dili ko ongo. Dili ko ongo. Og dili ako katong ongo nga imong giingon nga inyong gigukod nga mibalbal sa imong uyuan sa layo nga lungsod nga imong giingon. Ay, ha? Muli-muli ka, ha? Pwes niya, ha? Hindi ako idang huli utir. Isabdi ko ni si Mulawas, ha? Ay, ni akin, kuha ko. Kuha ko garapa. Dito huli utir, ha? Hanyaray, hanyaray. Oy. Karoon niya, abdihan kong garapa, ha? Yo, ha? Sabi ka, hindi ka huli utir, ha? Sige. Diha na mo. Awa. Balik dali! Bakit, Ami? Hindi ka papasok sa isang bigla kong huli utir mo. Balik dali! Maning biya na mo diya, maning mila. Way lame nga istorya ng mga tawanan. Kada kay nahadlok siya nga masabligas holy water at klaro na lang nga ungo ang imong asawa maning. Kaanugon sa kung gugmani mo kay siya gyud imong gipili. Si Ma, wala may labot anak ko matinuod man nga ongo akong asawa o dili. Importante nga, maayo yan tumong siyang pagpakikigalan ninyo nga mo mga silingan. Unya kay naglagot magyukon niya. Sayang kay akong gugmani mo maning kay didto ka nahigugma sa ongo. Si Ma, ayaw sa pailob ni Rosa diha ninyo. Ilabi na nimo. Basi magbahay mo. Ug ikaw, tiling ikaw ang una nga mabalbal ni Rosa nga atong silingan. Maning. Oo. Tana, Milay. Tana, mabiyata din eh. Sunod ako, dali. Nang si Ma, Erning, Dulpo, buotan man ang akong inahan. Kung mahimo man gani siyang ungo, kana dili niya kagustuhan nga mahitabo kana niya. Di na mo. Di ka gustuhan. Bidang lami agri mila eh. Sa? Sa anak sa gongo pero ibog kay kunya. Ilamoy. Kuya daw, ha, Erning, ha? Di ka ko musugot na manguyab ka ng milang nga anak sa ungo, ha? Dili, yun, Erning! Maunay na niyong buhaton kang Mila? Uy, mao na, may dulpo. Gusto na kong angkon ng pagkababae ng Mila. Busa. Uy, alalay ko gusto na kong buhaton ng babae na. Oo, sabot, may pasabot. Merning, ha? Kitang duhang mulugos niya. Unsa? Si Mila? Tulog mo, son?
Mauna imong nahuna-hunaan pa? Oo, Mila. Ni Rosa, gusto kong dadon din sa atong dapit sila si Manang Daling o kanyang anak na si Sarah. Sige pa. Musugot ko nga, anina nimo sila patipunan o puyo na to si Tia. Ingon man si Agaw Sara, pero doon ako ikasulti-sulti din hi. Kana ang dili ko musugot, Dong Maning. Dahil Rosa, Ma, Dili ko gusto masayod ang imong ian ug igagaw mila. Nga ako nga imong inahan usa ka ugo. Busa dili ko musugot nga dunay laing taong mutipon og buyo dinhis atong panimay. Marosa. Kung dadon mo dinhi ang imong igsoon og pag-umangkon, Dong Maning. Sobrang sakit na unya sa akong dughan ang akong bation kung sila unya mismo nga imong mga kaliwat ang mutamay ug magtinguha pa unya sa akong kamatayon. dahil Rosa, Pero, Ma, ato ra silang kaliwat. Ako siyang iyaan. Ug ako igagaw si Sarah. Nagkasiguro ko nga arigid na itong ilang simpatiya, Ma. Basta kay dili ko musugot. Kung pugson yun ninyo sila sa pagdadinhi, ana nang higayon na magpalayo na ko ninyo sa hingpit. Mubiya ko ninyo ug mangita ko og dapit nga akong kapuy-an nga mag-inusara. Diha na mo. uy, Ganahan man tabuan ni Tipo no puyo na to sila si Tia. Ug si Agaw Sara. Pero di man masugot si Mama pa. may punto sa si mama ni mo anak. Kaya bisag ako sa makaliwat, may posibilidad yun nga mahitabo ang yun na ni mama ni mo. Sige. Di na lang nato dadon si Tia dinhi o si Agaw Sara. Di ko gusto magpalayo si Mama na to pa. Kay bisan pa mag-ungo siya. Inahan ko gihapon siya. Di ko gusto mawa si Mama na to pa maning. Asa mas mama ni mo, Rosa? Ha? Dito man to sa taas pa, sa may terrace. Hapit na ba na tusis tungang gabi eh. Tanhan doon tas mama ni mo. Basi dahil mo na siyang ungo. Basi yan dayon nun ay ambahan. At papatay sa mga tao nga iyang kikalagutan. Ha? Tana dayon. At doon tas mama ni mo, Rosa. Na, untok na ka alas 12 sa gabi. Huwag niya, nagsugod nag-imok ang akong mga kaunuran. Huwag niya, may kimok na sam ang akong mga lagos. Nanurog na ang tagas kong bangkil. Mahimo na kong usa ka ugo. Karon, manghid-hid na ko ining lanas akong duha ka ilok. Aron mahimo na kong langgam nga kikik. Eh, Rosa! Day! Ganon nagulit ka nagarapa sa ungo, ha? Ma, ay nalanggot paglupad og layo. Doon na naman kiandam si Papa nga buhing manok, Ma. Para to nimo. Taas ako sinaay, akong gihigot sa tiil sa lamisa. Dahil, Rosa, dahil ayaw na lagi paglupad og layo. Dahil bago ko tasi muna una, imong biktima ho na mga tao nga imong kikalagutan. May kinasayod ka maning. Oh, anhin ako mamalbal sa ato. Ug ang mga taong gikalagutan ko, ang anam-anamon ko og balbal. Ug si Sima, siya ang unahon ko upatay. Suyupan ko siya dugo karong gabi una. Ug kanon ko ang iyang kasing-kasing. Di ko musugot. Nga mangunay ka gato mga silingan. Pus naman di ka upatuon ako. Di ka patuon sa kong tambag o niya. O, dili. O, niya. O, may dikit ko si mga tumangan. Puslan man nga mangunay ka ng taga-dini sa ato. Sige ako. Ako yun ang pagbalbal. Ako yun ang patay, Rosa. Dumading.
Maluoy mo na ko, dong maning. Garam kag mayo, day. Inigara, dong. Ganahan, jud ko. Mau maluoy mo. Gusto pa ko mo suyop og dugo. Ay. Kuha ako ang itik sa ubo. Sige na. Kuha ang itik kay suyupan ko kanto og dugo. Untag naman di ay. Si Rosa, na hinadog pagmaayo. Pamaning? Oh, Pa? Mila, day. Arinas kusina pa, mamahaw na ta. Nakaluto ni kong adobo nga manok. O nagsabaw sa kong manok pa. Akong gikamunggayan. Oh, magawas ako na. Kay gigutom na ko. Magawas ako na. Untag naman di ay. Si Rosa, na hinadog pagmaayo. Pamaning? Pa? Mila, day. Arinas kusina pa, mamahaw na ta. Nakaluto ni kong adobo nga manok. O nagsabaw sa kong manok pa. Akong gikamunggayan. Oh, magawas ako na. Kay gigutom na ko. Magawas ako na. Kasayo po din nga maglakaw ni Dolpo. Asa mo, ha? Ay, kuan. Doon na lang may importante nga buhaton ron ma. Katawa din ka. Katawa ka man. May katawan na sa kisultay. Naimuot lang ko ma. Sa among pagkabuhaton ron ni Idol po. Sige ma. Anto na ko. Oy, oy! Asa laki mo, oy! Ay, anto mis ng Mila ma. Oy, amaw! Di ba yan kung gusto nga manguyab pa na babayhana, ha? Di ko gusto nga magkakumari kung kusang ungo! Unsa? Mauna. Mauna ba Idol po? Karon na ba? Karon ang buntagan na to tumano ang atong plano. Nga maong paglugos Camila nga anak sa umo nga si Rosa. Bayan na. Mauna. Makatilaw na kita ron sa kanindot sa anak sa umo. Kining bayan ning. Dili ka ta makanabuso sa inahan nga ungo, bay. Ano naman? Nahadlo ka ko nga. Wala ko mahadlok, pero dili ka na kayo mabati ka malaka. Kay may agir ko na ungo agot. Daghan ko na mga tao na patay ko. Dili siya makatabang ron sa atong pagabuhaton sa anak. Ang gawan lang nako. Dili pa na magamit ang iyang kahon sa tangit-ngit. Ha? Kung doon naman siya kahon siya, kung siya. Pero, nagtuo ko. Nga ang pagbalbal sa og tao ang nagkamahuan ni anang unguan. O, sa bagay, adlawan ron. Ako noon, ibusig ko ng Mila. Sige, sige. Suportante ka sa gusto niyong may tabo. Tara! No, okay mo na. Tara. Muadto ta sila. Dili lang ta magpaduol, ha? Lantaw na nato nga. Mulakaw nas ng maning padung sa simbahan. Kulbas nga tigwa nga. Ungo ang iyang asawa pero may kang katik-katik.
Palagyan ko ng simbahan. Isip mo sa kasakristan. Kamausad? Kamausad mo tig-atis na yung maning. Nagpadol pa ko na sa Ginoo para pagtabos kriminal niyang asawa. At maluoy ang mga tao. Nga palayas lang din sa ato. Okay, sa kristan mo siya. Kaya. Di na hisgot ng maling. Ang iyang anak importante nga itong malukos. Tama ba? Tama na yun. Mao ba dong? Mo ato na ka sa simbahan? Oo, day. Di ka ko buwag sa Ginoo. Kung ikaw sa kaungo, nga nagagdahin mong mga sa, ako ang kanunay nga magampo. Aron, matibangan yung mga sa nga tos kitasan. Kung yampo ko sa nga unta, yan ang wagtango na yung pagkaungo. Gamay mo kang normal na tao sa manamol ni Mila nga imong anak. Ay, kung mahitabo manggani nga mawa kining akong pagkaungo, pasalamatan ko yung kiniog dako dong. Sige day, ato na ko. Tuwa naman si Mila sa banyo, naligo. Inalan niya siya nga, minakaw na ko ha? Sige dong, kaya ako mabalik ko sa atong kwarto. Matuong ko og balik kay gikapoy pa ko eh. Tara, Peter Fortnite. Milakaw nas na yung maning. Hintayon na ito ni. Kuya, sige buhato na ito. Ano sa pa? Tara ba? Muan to nito sila. Ato talaagi sa luyong bahay silang bahay. Tara, Peter po. Tara. Sige. Tara ba? Hilom ka! Pasok na! Kundi ka kilit!
Rosa Ungo ug inyong gidungkap sa battery. Oo, ma. Among napatay ni May Dulpo. Dili ako napatay ni Miroy. May, ikaw! Ikaw binunggab niya o dili ako. Basta sa Rosa, ikaw binunggab niya. Rosa, hasta si Rosa inyong napatay. Wa lagi ko ilabot na si Ma. Si Enling na. Si binunggab sa duha. Pika ninyo, uy. Usa man doon na ba'y nakakita sa inyong gibuhat, ha? O kanong biso masabot ito og inyo ning gibuhat, Erling, ha? Nga no? Kuan, ma. Ang tuyo lang mo. Maulong tang paglugos ni Mila. Ya, humalang malugos Mila. Kalit lang miabot si Rosa. O gamagan ni. Mao nga, si Rosa ang una lang kong ginunggab. O si Mila kay singkat man. Motong dunggam kong mayos Mila. Pika aning hitabuan. So, si Rosa, nagtinga pa ito nga among gibiyaan. Apal ka siguro po, matar to siya. Kaysa wa ka dugan to na ikaw diya pagdunggab ni Bayerning. Klaro kayo, ikaw kasi nga to. Ay, may lagunta kung way laing tao na nakakita sa inyong gibuhat. Hala, sige, sa kastas, Erling, tago dito. O ikaw, Dulpo, oy, hala, sibat na dito sa inyo, dali! Umayod ang misa. Tanas sa kumbinto maning. May sulti ka maghanako. Nausa ka mo pa ang importante. Sunod ako. Oo, Padre. Sundan ko sa Padre King. Kung di kayo na sultihan ko siya sa matuon, bahay na daw sa akong asawa. Na siya, usa ka ungo din sa among dapit. Daan pagyud ko nga mao na isulti mo na ako maning. Padre, mura lagi kag uwa pagkugang sa akong gisulti nimo. Tungod kay dugay na ko nga nakadungog og tabi bahin si mong asawa maning. Na siya usa ka ungo. Apalag paabot lang ko nga ikaw ang musulti na ako personal bahin si mong asawa. Nahibaw na di kabahin, anak, Padre. Apan, Padre, uway gibalbal nga tao si Rosa din sa atong dapit. Kung musuol iyang pagkaungo, buhing hayop baya sa iyo panugdugo. Ako mismo ang mangunay og andam niya, og buhing manok, og itik, aron niya suyo panugdugo. Apan bisan pa man ni anak maning. Nakasiguro ko nga nakapatay na gyud siya og tao maning. Apan dito lang kini gibuhat sa layo. Padre, king tabangi ko mawa ang iyang pagkaungo. Tabangi ko, Padre. Maning.